Kita ninyo. Nagkuto-kuto. Okay. Kita mo siya, oh. Nagburot-burot. Crispy kayo, oh. Tangad, dahunan, Bombay, atong gichap-chap daan aron wala na problema. Ahos, atong kilata daan. Lain pagkabahong, anak gina. Kapoy na kayo. Satan mo eh. Usa may panganyo ani. Wasa mo kuan siya ganing paper tibuok. Paper tibuok, butang diha, pwede kong istorya. Dahon laurel. Dara, may lain pa. Huni pa. Asin. Asin rin kamay. Okay. Asin. Soy sauce. Nya, apa day? Ang pasalami pa day na to. Kining atong gamhanan nga Nor cubes. Ano, di day? Mula gina, basta Nor. Nya, imo na okayon para ma sagol tanan ba? Sagol tanan. Uktay gid, uktay tamas ginawa para masagol tanan. Karon ato na butangan og kuan. Ato akong ikumot-kumot kanina ba? Tangad, puti kinang tangad. Awkward ng style ha. Kanya ang kaning iyang sauce niya tapilin ni mo ni say mo absorb dito ani. Mo tuho pa na, ning agas na. Kani bugkos ni mo daan dira no. Saba ni. Sa bugkos diri oh. Okay. Tupti diri. Assistant. Okay, assistant diri. So dira paslak. Dami ka ng paslak. Bugkos dari. Ops, mana. Uli na to. Uli. Then, Himalayan salt na yun.
Himlayan Sol. Tak-tak dara. Kutot mo. Sige. Okay. Daog na. Ato ni siyang i-preheat o 500 para hugaw kay na. Hugaw kay na. Muna na kadaglami ng hugaw. Butang ni mo dere. Butang ni mo no. Ano mo tuang sabaw na eh. Butang na ni mo. Kaya nakapreheat mo siya. Ay kukuan. Kining foil. Jadi kalat Oops. Ang style ni mo na takuban sa nimo. I-open ang kuan. Oven. Are, sunod na ko. Kaya naka-preheat na siya. 500 siya. Ayang giniton. Takuban sa nimo. Og mga 1 hour. After 1 hour, kuhaon na nimo siya. Kaya di na mo takuban, mapagod na. Okay? 1 hour na. 1 hour na to. 1 hour naman, ang kaning hapin, ang kaning foil, tatangon ni mo ni. 1 hour naman. Okay? So, imo paubsan ang iyang init. 350 nimo. Karon ato sa siyang kuhaon. Ato na siyang i-bali. Ato ta siyang ibali. Okay. Hindi mo dala. Kani. Okay. Bali na siya, no? Okay, bali naman siya. Ato siyang nag Himalayan salt. Oy. Disgrasya ah. Ato lang katag-katag. Dolores Pertosima. Dolor! Then atong ibalik diri. Nya atong takuban na pod og mga 30 minutes para di mapagod. 450 ang iyang giniton. Nya karon 30 minutes naman atong kuhaon ang iyang takob. Oh, kitams sugod na og puwa-puwa. Then after 30 minutes luto na. Tadang! Luto na. Oh. Okay. Kitams na oh. Nagburot-burot. Crispy kayo. Oh. Oh.
Crispy kayo. Ano yung giingon? Patsamba ba? Hmm? Ah. Hmm. Ah. Init. Hmm. Ah. Inita eh. Lawa na to. Hmm. Wapit pagluto ani. Wapit tiging inita tinod. Sa usahan yung dere.